Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdisidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy midweek prayer sa tibok nga kalibutan. Ang atong S&S Media Ministry, Cagayan City, makikaubang kaninyo, pipila ka mga gutlo, alang sa atong tulumanon, oras sa atong leksyon. Mo kinang panahon nga atong isumada, atong hisgutan, atong kuhaon ang mga unod sa atong leksyon nga nahanay, gikan sa Sabbath School Department sa General Conference. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos, salamat. Sa ikadrusi, katuig, nga nagsaulog kami sa S&S Media Ministry sa iyang pagserbisyo ngadto sa imong mga katawhan. Idugang pangpanalangin ini nga ministry, aron nga ang imong mga kanakan o kaming tanan, mahatagan og dugang nga pagtagad sa imong mga pulong. O balang Espiritu, ikaw mukunsad sa tubok naong sayuta. Pasabta kami sa imong mga pulong, aron kami makapangandam sa ikarong pagbalik ni Jesus. Salamat nga ikaw nagtubag sa mong pag-ampo sa ngalan ni Jesus Manluluwas. Amen. Ang atong leksyon mga kaigsunan naghapon sa Exodus. Karon, Covenant at Sinai. Ang pakigsaad didto sa Sinai. Ang teksto nagayon, inyo nang nakita unsa ang akong gibuhat sa mga Ehiptohanon. Og ako naghatag kaninyo sama sa mga pako sa agila nga nagdala kaninyo nganhi kanako. Busa karon gikinahanglan nga kamo mutuman sa akong tingog og imong bantayan ang akong mga pakigsaad ug unya kamo mahimo na akong pinasahi nga bahandi nganhi kanako sa tanang mga katawhan. Sa tibok naong sayuta, kamo mo'y ako. Og nga kamo mahimo nganhi kanako, ginharian sa mga saserdote ug balaan na syudad. Exodus 9:4-6. Soon pagkatahum ang saad sa Dios sa mga Israel. Hanon, hilabayang kanindot. Mga kaigsunan, ang Dios mikuha gayon sa mga Israelhanon gikan sa Ehipto paingon ngadto sa yuta sa saad nga mao ang Kanaan. So literal ang yuta sa saad mao ang Kanaan. Apan mga kaigsunan, kung imong tan-awon adunay dako gyud nga punto nga kung imong ayong pagbasa, dili lamang nga sila gidala ngadto sa yuta sa saad, kung dili ang Dios nagdala sa mga Israelhanon ngadto kaniya. Ngadto kaniya. Ang Exodus 19:4 ingon, kamo sab nakakita giunsa nako ang mga Ehiptohanon ug ako kamong gibutangan og mga pako sa agila ug kamo gidala nganhi kanako. Pagkanindot mga kaigsunan, ang tao nahalayo sa relasyon sa Dios. Parang Dios mo nangitag pamagi nga ang mga tao madala ngadto kaniya, haduol kaniya. Kumuadto pagyud ta sa unahan mga kaigsunan, gikan sa Dios ato makita nga ang Dios kung kita mahalayo mutawag yun na siya. Mo kini ang dako kaayo nga talan-aw sa atong Dios nga aduna siya pagtagad pagigugma kanato bisag na nga saag nagyutag maayo mga kaigsunan. Gani igsoon kining iyang pagtawag sa mga nangawala
nga dadon ngadto kaniya, una kining gipadayag dito sa tanaman sa Eden. Pagpakasala ni Adan ug ni Eva, mitago-tago sila, miadto sa layo. Unya, mga kaigsunan, ang Dios nangutana, Adan ug Eva, asa man kamo? Kining pangutana og asa kamo, dili pangutana kini nga wa magkahibalo ang Dios og asa sila. Apan pag-ingon sa Dios, Adan ug Eva, asa kamo. Muni pagtawag nga buti pasabot ang Dios, dunay special concern, dunay yang kahingawa ug kabalaka. Kay gusto ipasantop sa Ginoo ang unang lakang sa tao sa pagpahaloy gikan kaniya, mao sa bangunang lakang niya sa pagpangita sa iyang mga katawan. Una, mga kaigsunan, ang Diyos mo'y naghatag og inisyatibo sa pagpangita sa nawalan. Tanawa rin son. Pagpakasala ni Adan ug ni Eva, dapat sila mo'y nangita og asang Diyos. Apan pagpakasala ni Adan ug ni Eva, may palayo sila. May palayo sila. Ang Diyos mo'y nangita kanila. Busa, strictly speaking, wala kita makakaplag sa Diyos. Ang Diyos mo'y nakakaplag kanato. We did not find God, but God found us. Wa ni mo na pamaladong nga mga kaigsunan. Unsa ang nakunggugmag pag-amuma sa Diyos kanit kanato. O kinaigsuon, ngayang pagtagad o paghigugma sa mga nangawala, iyang giparapad o gipatinaw gayon sa Mateo 11:28, nga nagyo si Jesus, umari kamo kanako, kamong gikapuyan, kamong nabugatan, kay hatagang kamo og kapahulayan. Mga kaigsunan, sa paglaya sa tao, gikapoy siya sa pagpasaan sa sala sa iyang nabuhat. Gikapoy siya sa pagtago-tago. Hapan ang gingunan ni Ginoo, ako kamong papahulayon kung muduol kamong kadako. Pasaanan ninyo sangon ninyo ang akong yugo ug kamo makaton kanako. Kaya kung malumo ug mahinay sa kasuko ug unya kamo makakaplag ug kapahulayan sa inyong mga kalag. Kaya nga akong yugo masayon ug ang akong lulan magaan. Mateo 11:29-30. Igsoon, kung naatay gitago-tago nga pagpakasala, nga may palayo ta sa atong Ginoo, kapanwa agyo ta makapahuway, mga kaigsuonan, wala isulbad. Pagduol nga to sa atong Diyos. Karon mga kaigsuonan, nagbaktas na sila, paingon na sayo ta saan. Dito na sila niabot sa buntod sa Sinai. Ang bukid sa Sinai, mga kaigsuonan, dako na siya, di lang kayo sila kabutan, lapad na siya. Usa ka bahin sa bukid sa Sinai, mo ang gitawag Jebel Musa. Nga ang elevation na nigikan sa dagat 7,497 feet. Og ni anang maong Jebel Musa, mga kaigsuonan, nga tipik og kabahin sa Mount Sinai, diha si Moses sa makadaghan nakigtagbo sa Dios, nakigsulti sa atong Dios. Exodo 3:11, Exodo 19:2, Exodo 24:18. Gani sa kaulihan ng mga adlaw si Elijah usab, sa giguko ni Jezebel, dito usab siya nagtago-tago ni anang maong buntod, mga kaigsuonan. Unang hari 19:8. Katong Jebel Musa, dito usab si Elijah nagtago-tago. Sa maong nga buntod, mga kaigsuonan, ang Diyos usab katong Jebel Musa. Dito ang Diyos nagtawag kang Moses nga siya mo'y iyang napili nga mao'y mukuha sa mga Israelhanon gikan sa Ehipto. Exodus 3:1-10. Karon igsoon,
tulo na kabulan ang ilang baktas. Tulo na kabulan igsoon ilang baktas. Gikan sa ito. Niabot na gid sila sa Sinai Peninsula. Exodo 19:1. Abi ninyo o sa kaduga ilang pagpuyo. Gikan sa Ehipto ni baktas og tulo ka bulan, ni sangko sila dito sa Sinai Peninsula. Igsoon, usa ka tuig sila nga nagpuyo diha. Wa gyud sila mo irob diha ra siya nagpuyo. Exodo 19:1, Números 10, 11 ug 12. Mayro gining magtuon tag leksyon. Kaya tunaw na igsoon kadang lumalabay bitaw sila. Usa ka tuig sila nga nagpuyo sa Sinai Peninsula. Og niining mga tuiga sulod sa usa ka tuig diha sa peninsula sa Sinai, daghang mga balaod ug kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto ni Moses. Exodus 19, pagos 40, Leviticus 11, pagos 27, Números 1, 1, 10 ug 20. Balaod sa pagkaon, balaod sa sanitation, balaod nga civil, ug balaod sa Dios mga kaigsunan. Kumplito pang gobyerno diha gihatag ang balaod mga kaigsunan. Sa ilang pagpuyo diha igsoon sa Sinai, ang pinakadako usab nga panghitabo sa kinabuhi ni Moses mo nga ang iyang unang 5 ka libro, Genesis, Exodus, Leviticus, Números, Deuteronomy ug Números, nagasaysay sa ilang kinabuhi diha sa Sinai. Niini mga kaigsunan diha sa ilang pagpuyo sa Sinai for 1 year, gipasantop sa Dios silang hunahuna nga ang Israel pinili nga mga katawhan. Og maura ni ang nasod sa tibok nga kalibutan ni adtong panahona nga wala gyud magsimba sa Dios. Busa ang Dios iyang giestablisar ang iyang pakigsaad sa mga Israelanon. Basta lang nga sila mutuman sa sugo sa Dios aron ma-maintain ang relasyon sa Israel ug sa Dios. Sadya nga ilang i-maintain ang ilang relasyon ngadto sa Dios, pinagis pagtuman sa kasuguan, nan ang Dios nag-ingon sa mga Israel, nan kamo may akong espesyal nga bahandi, ginharian sa mga saserdote, balaan nga mga tao. Pagkanindot mga kaigso, unsa nga pribilehiyo sa mga Israelhano. Kanang pulong balaan nga mga katawhan, amot ipasabot ni igsoon mo nga kining Israel mao ni ang magapadanag sa batasan sa Dios ngadto sa mga katawhan. Magkinabuhi sila unsa ang gisugo kanila kay ang kasuguan mao mani ang pamatasan sa Dios. O kung sila magkinabuhi subay sa kasuguan ang batasan sa Dios ilang napadanag ngadto sa mga kanasuran sa palibot nila mga kaigsunan. Ug mahimo sila nga mga saserdote nganuman kay sila may magtudlo sa mga pamaagi ug kasuguan ngadto sa mga katawhan. Mao nang saserdote, teachers of the law. Sila pinasay nga mga katawhan tungod kay ang kaalam ug kinaiya nga naa kanila gikan sa Dios ilaw sa i-share ngadto sa mga katawhan sa palibot. Sa pakigsaa didto sa bukid sa Sinai, mao na sa kalegal nga pagpatindog sa relasyon nila taliwala sa Dios ug sa mga katawhan. Sa mubo nga sinultian mga kaigsunan, ang formula sa maong pakigsaa o covenant mao ni ang pinakamubo nga sumada. Ako mahimo ninyong Diyos ug kamo mahimo na kong mga katawhan. Igsoon mo na, sa mubo nga paghulagway unsa ang gitawag pakigsad covenant mao ni. Ako mao inyong Diyos ug kamo ako mga katawhan.
Atong mabasa sa nasulat diha ng mga teksto sa Exodus, sa Leviticus, sa Jeremiah, o sa Hebrewanon, o sa Pinadayag. Ako balik kung nagsunod rumusantog yun sa atong nauna. Unsa man ang gitawag covenant pagkigsaad sa Diyos nga sa mga katao sa Israel. Ingon ani, ako mo ay inyong Diyos, o kamo akong mga katawhan. Karon igsoon, nangandam na ang mga Israelhanon alang sa instruksyon sa Diyos pinagi kang Moses. Nangandam na sila kay ang Diyos maghatag na sa napulo ka mga sugo. Busa na gayon Diyos, pangandam na mo. Kay sa dili madugay, ako nang ihatag ang kasuguan nga ni Moses. Kay mo na inyong pagkasundon. Busa, panglaban na mo sa inyong sinina. Buti pa sabot di atong panahon na inigsaka ni Moses sigsun ang ilang mga biste, mga linabhan. O may plansa tingnan itong panahon na, mga kaigsoon. So mga linabhan. Buti pa sabot, wala maglago bitaw, dili hugaw, mga kaigsoon. O diyan na pag-iigsoon, katingalahan po, ayaw na magduol sa mga babae. Ambot og minyo or ba ng gididaan, tingali apil ang ulitaw po, di pa duolon. Unya, nagyon ng Diyos, bantayin ninyo ha, kay naay, akong ibutang di ang koral, kutob ra mo diha. Kutob ra mo sa tiilan sa Mount Sinai, ayaw mugsaka. Kay bisag kinsang mo cross niya ng mong linya, siya mamatay. Mga kaigsuunan gusto lang ipasantop ka ninyo, dili basta-basta ang pagdawat sa napulo kasugo. Unya ang kalibutan mo ingon na usab. Grabe ka dramatic ang paghatag sa napulo kasugo, mga kaigsuunan. Tanaw Exodus 19:16. Sa wala pa mo dawat si Moses sa maong kasuguan, dalugdog pa imo kilat nga leban igsong kahayag. Dahil mabaga nga panganod mitabon sa buntod sa Sinai. Ug unya nigtrumpita ang mga salugoon ni Moses, ang mga sakop ni Joshua. Aron nga mga katawan ilang may consecrate ang ilang kaugalingon. O ang tibuok igsoon nga kampo sa mga Israelhanon nagkurog sa kadlok. Gisa no magkamakakita ka ng bukid nga nagkalayo, nagdalugdog, nagkilat, gitabunan sa panganod. Igsoon ang napulo kasugo didto gihatag sa buntod Sinai. O kining gitawag dikalog, mo na napulo kasugo. Mo ni ang kinataliwadaan nga pagpadayag sa Diyos sa mga pagtulunan, unsa ang maayo, unsa ang dautan. Unsa ang matarong, ug unsa ang sayo. Ang napulo kasugo. Mo ni ang patakaran, unsa ang maayo, unsa ang dautan. Unsa ang sayop, unsa ang insakto. Busa mga kaigsunan. Kining napulo kasugo mo ni patakaran sa kaliwatan sa mga katawhan. Nga ang prinsipyo ilang gikinabuan. Alang sa eternidad ug sa tibok nga kalibutan. Kining napulo kasugo nga mo ang pag-ilaong sa maayon sa dautan. Unsay insakto, unsay mali. Kiniigsoon magapadayon, di ni mawala, o dili lamang para sa mga Israelan, kundi dili sa tibuok nga universo. Ano igsoon ang paghisgot sa Diyos sa napulo kasugo? Pag-announce. Exodus 19:19, Exodus 21, Deuteronomy 5, etc. mga kaigsoon. O ang tudlo mismo sa Diyos mo'y misulat sa napulo kasugo. Unya sayon-sayonon lang sa mga tao pag-ingon nga nausab ng sugo. Kaduha gyud igsoon magbuhat sa papan nga bato ang napulo kasugo. Sumala sa Exodus 32:19, 34:1, Deuteronomy 4:10, 1:2.
Both sa mga kaigsunan, kining dikalog nga mao ni ang napulo ka sugo, gitawag kini igsoon og testimony, pagpamatuod. Dili lamang sugo sa kundi pagpamatuod. Testimony. Gikasebro nga pulong idut. Exodus 31, iti na akong balikon ang napulo ka sugo, gitawag kining pagpamatuod. Sa lain nga pamagi, gitawag sa kinaog dibri habiret. Sa Hebreano nga buti pasabot, mga pulong sa pakigsaad. Napulo ka sugo na, Exodus 34:28. Pagpamatuod, pakigsaad. Mao na ang napulo ka sugo. Sa libro sa Deuteronomy, igsoon, katong papan nga bato gitawag na usab og papan nga bato sa pakigsaad. The tablets of covenant. Mao ni ang mga pangalan sa napulo ka sugo. Pagpamatuod, ug usa pa, pulong sa pakigsaad, dayon papan nga bato sa pakigsaad. Sa libro sa mga Hebreano, mga kaigsuonan, di nimo mabasa ang pulong, ang term nga ang napulo ka sugo. Wala, mga kaigsuonan. Okay? Sa tulok ka mga pamaagi, gitawag kining napulo ka mga sugo, ug napulo ka mga pulong. Napulo ka mga pulong, mga kaigsuonan. Mao na ang original nga Hebrew. Aseret hadiberem, gikas pulong dabar, nga buti pasabot, a word or a sentence, matter or thing, speech, story, promise, utterance. Exodus 34:28, Deuteronomy 4:13, Deuteronomy 10:4. So kining atong gitawag na pulo ka sugo, ato na lang ni aron masayo na to sabton. Apan sa original nga Hebrew, gitawag lang man kanaog 10 words. Napulo ka mga pulong. Napulo ka mga pulong.